grasya sa Panginoong Jesucristo, ug gagugma sa Dios, ug panag-iusa sa Espiritu Santo manaag kaninyo. Nausap kaninyo. Mga Isun, mag-inuso kita sa mga kasalanan, aron ang kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisa ako sa Diyos, nakapagagawa sa tanan, o kaninyong isuon na nagalapas sa pagkakulihan, sa una sa tulong sa buhat, o sa walang pagbuhat sa pinagkabuhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa na namuyaw ko sa Santa Maria Magdalena, sa Kalamari ng mga santos, o kaninyong isuon, aron yung ilang ko sa Ginoong Diyos. Kalayan kita kita sa Diyos na magagawang sa tanan o pasaylo sa mga sala, dahil ng tagatanya ng Diyos kinabuhin tayo. Amen. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Mag-ampo kita. O Ginoo, pasaylo ang mga sala sa imong mga alagad, aron pinagi sa pangalan ni Maria Inahan sa imong anak among Ginoo, maluwas unta kami. Kaya kung saan mo lang ang mga paningkamot, dili gayud kami, makalakot nga makapahimuot kanimo. Kini ang ipangayaw pinagi sa among Ginoo Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariwan kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangkuran. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, una-una kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon ug gamhanan o dinamod sa katilipan sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tawo nga walay kapusdanan aron pagkakaulaw sa mga maalamon. Ug gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pagpakaulaw sa mga tawo gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway o tinamay ug gipakawalay bili sa mga tawo aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tawo aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios kang Kristo Jesus, ug gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, ug kita nahimo balaang katawan niya, ug gihatagan kita kagawasan. Busa sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo kinahanglan magpagarbo sa mga butang na nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mulahan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Mulahan ang katawan nga gipili sa Ginoo aron maiya. Mulahan ang nasod kag sang Dios mao ang Ginoo. Ang katawan nga iyang ipili aron sa iyang kaugalingong kabilin. Gikan sa langit, hitunghaw ang Ginoo, ug gitan-aw niya ang tanang katawan. Mulahan ang katawan nga ipili sa Ginoo aron maiya. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo. Gatan-aw kanila mga hadlokon kaniya. Kanila nga nagalaom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila sa kamatayon, o pag-amping kanila sa panahon sa tingguto. Mulahan ang katawan nga ipili sa Ginoo aron maiya. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong tami. Kay diha kaniya nalipay ang atong mga kasing-kasing, ug nagasalig kita sa iyang balaan nga ngalan. Mulahan ang katawan nga ipili sa Ginoo aron maiya.
sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Lumayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus pisugilo nining sambingay ngadto sa iya mga tinunan. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyanan niya sa ilang katigayunan. Sa iyang katigayunan. O giatagan sila puhunan sumala sa ilang katapos. Ang usa giatagan niya 5,000 ka pesos. Ang usa 2,000 ka pesos ug ang usa pa gayon 1,000 ka pesos. Unya ipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos milakaw dayon o gipatigayon niya ang salapi o nakaganansya siya 5,000 ka pesos. Ang nakadawat og 2,000 ka pesos nakaginansya 2,000 ka pesos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos milakaw og nagkalod sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas na panahon mipauli ang agalon ngadto mga sulugoon og nangayaw husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos ngadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pesos. Sir, ingon siya, gihatagan mo og 5,000 ka pesos. Tanawa, ani ay laing 5,000 ka pesos na akong naganansya. Maayo, buotan ka o maayong sulugoon, mingon ang agalon. Sanglit kasaligan naman sa jutay sa labi, piyaran ko ikaw sa daghang sa labi. Dali, sulod na rin o ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nahatagan og 2,000 ka pesos o mingon, Sir, gihatagan mo og 2,000 ka pesos, tanawa, ani ay laing 2,000 ka pesos na ako naganansya. Maayo, buotan ka o maayong sulugoon, mingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutay sa labi, piyalan ko ikaw sa daghang sa labi. Dali, sulod na rin o ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos o mingon, Sir, nasayon ako nga strikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanong o naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa gilakaw ako o gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, ani ang imong salapi. Walay hinungdan o tabulan na sulugoon, mingon ang agalon. Nasayon ka magiay na ako nag-ani sa wala ko itanong, naghipos sa wala ko ipugas, nga nang wala ko man ideposito sa bangko ang akong salapi, aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon, kuha kaniya ang salapi o ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pesos. Kaya nga naay iya hatagan pagtugang o makabaton siya labaw pa sa iyang ikinahanglan. Apan ang wala kayo'y iya, bisan pagani ang jutay nga iya kuha ang pagikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabog ngadto sa kawas nga mangitngit dito magilak siya o magkagod sa iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Dihay tao nga nag-apply og trabaho, ipangutana siya sa manager unsa nga imong nahibawan, naa ba kay abilidad, naa ba kay talento. Unya ang aplikante, masigabuhol kaayo kamingon, daghan ko kayo kahibaluan, sir. Kabalo ko magluto, kabalo ko maglimpyo, kabalo ko musayaw, bisan unsa pwede na ko mahimo. Unya mingon ang manager, maayo,
Unya, andam ka ba maatupang sa dagang mga problema? Mingon ang aplikante, yes sir, andam ko bisan sa problema. Ako matubangon problema sa opisina, ako ay matubangon. Unya, mingon ang manager, good job, no? Sige. Dawa ko naga. Unya, mingon ang aplikante, salamat sir. Unya, ilangan po na ako malawat na sweldo sir. Ito ba ang manager? Aw, kana ang imong unang problema. May suon kasagaran tao kung dunay bahandi, kung dunay talento sa kinabuhi. Mamutanag yun kung sa may ako madawat na kaayuhan tungod ani akong bahandi, tungod ani akong talento, tungod ani akong kini extraordinary na talent. Sa unsa mga kaagihan ko mabulahan tungod ani akong mga talento o kantiguhan o kanang kanunay nagakita sa tao. Ambot lang ba ang pipila ka nato ang mga tanan no? Unsa ang man ako paggamit kini akong bahandi, kini akong talento apan aron mapasigabuhan ang Ginoo, mapasilunggan ang Ginoo. May suon sa mga mata sa Dios ang tanang tao adunay gasa. Maski sa tungo sa nababasa ang mga sinalingkuhay ipangga sa Ginoo, itakan po mga grasya. Kitang tanan adunay talento. Walay usa nga anay mauna-una nga siya walay hinungdan o walay kapuslanan. Bisan ang pinaka-pobre, no? Bisan ang pinaka-ordinaryo ng tao, adunay kaayuhan nga mahimo para sa uban. Ang Diyos naghatag sa katag-usa ka nato o usa ka misyon o uluhaton no? Dini sa kalibutan. Kini ang itulos sa ingay ni Kristo diyan sa Ebanghelyo nato nitong karon, the parable of talents. Ang duha ka sulbuon nakalipay pag-ayo sa agalon tungod kay ilang gigamit ang mga bahandi nga gibiyan no? Niya kanila. Sa pagbalik sa agalon, giinganta ilang trigo upali kaniya nga nagdoble ang gidaganon sa iyang bahandi. Pero ang ikatulo nga piniyanan giingnan sa agalon walay hinungdan o tapulan. Nga naman tungod kay ang ipiya nga bahandi niya iya man lang gitaguan iyang ilubong. Unsa may sayo ko sa ikatulong nga sulgoon. Walay langin mga igsuon kundi kining atong gitawag o sin of omission. Sin of omission. Ang wala pagbuhat sa angay nga buhaton. Actually, kinaprofess na ito inyong iporta sa penitential right. Ang wala pagbuhat sa angay buhaton. Usahay ka ba magtuta na wala tayo sala kay wala man ta magbuhat o dautan. Huwag man tayo gihimo nga supak sa kasubuan. Usa makontento na ta maguna-una nga kita maayo, matarong katao. Pero dili biya ni ego sa usa ka sumusunod ni Kristo. Kung ato pamalandungan ang iyang ebanghelyo karon. Basin sa marata sa ikatulong nga piniyalan nga way gihimong dautan apan wala kahimot sa iyang agalon. Wala kay kibuhat nga dautan pero ang pangutana aduna kabay gihimo maayo. This should also remind us, my dear brothers and sisters, of the message of the story about the parable
rich, but because he was insensitive to the plight or condition of his neighbor, Lazarus. Wala siya gihimo maayo sa iyang silingan si Lazarus. Nga wala'y gikaon niya tuog siya balay. Now, kung wala sabtay ibuhat nga maayo, di gyud malipay nato ang Ginoo. To do no wrong is not enough. Ang Diyos malipay lamang pag kita magbuhat o maayo, ginamit ang mga bahandi o talento ng iyang gipiyang sa matag-usapan nato. Adunay panulihon, your talent is God's gift to you. What you do with your talent is your gift back to God. So kung isuon karong adlaw, kung idasig ka nga mubuhat, aning tulog ang hinungdanong butang. Una, let us know our God-given talents and treasures. Sabta o unsa, magpintaha o pila, kung dunay daghan, angay ka malipay, pero angay sa pagkakulbaan. Nga naman, as the saying goes, with great power comes great responsibility. Kung dako ang imong gahom, dako usab ang imong tulubagon. To those of us who have much in life, much is also expected from us. Mao kaniya usa ka mensahe atong mapupo sa atong ebanghelyo karon. Alang sa mga nagrasyahan o daghan, kwarta, yuta, hibalo, talento, dili ta malimot madakot kag tulubagon sa Ginoo. Kung gamay na tagpahandi og talento, dili ta angay magmahay sa Ginoo. May uban magmahay, Lord, himo akong kining adunahan. Kung wa tayo igasyahan, kung wa tayo giyan material wealth, dili ta angay magmahay sa Ginoo. Dapat pa gani siguro magpasalamat niya. Sa tinuod lang, those of us who have less pressure, less expectation, and therefore less stress sa kinabuhi. Apan dili usab nato gamiton nga rason ang kagamay sa atong bahandi o talento aron dili na ta malihok, aron dili na ta motabang, dili usab ka na mapasabot. Remember, no one is so rich as to have nothing to receive, and no one also is so poor as to have nothing to give. Nindot tayo nga sa kaulahian, naduho nato ang Ginoo nga moingon, tungod kay kasanikan ka sa gamay nga butang, sanikan ko sa ikaw sa dako. The second point, we also need to understand our responsibility and our mission. After knowing our God-given talents, ask yourself, for what purpose? Unsa man ang atong mission? Unsa man ang atong kaakuhan? Adunay magsusulat na gingon, there are two most important days in your life. The day you are born and the day you understand why. My dear friends, we are here for a reason. We are here for a mission. Kung alam ka nato nga mga sumusunod ni Kristo, aniya kita sa kalibutan, aron ipadayan ang gugma sa Dios nato sa uban. Ang gibiyag ka nato nga mga bahandi o talento, atong gamiton alang sa kaayuhan sa katawhan. Ikatulungan o katapusan. Let's do all for the glory of God. Let's do all for the glory of God. Buhaton nato ang tanan aron sa paghimaya sa iyang ngalan. Kung dunay mudahin nato tungod sa kinasingkasing ng mga buhat,
Unsa ito ba? Praise the Lord. Pasalamat sa Ginoo. Thank you, Lord, sa imong mga gasa. Dili na ito tagubo na itong mga gasa, mga sipipiya sa ito sa Ginoo. Gamitin na ito para sa iyang dugong. Kaya ang tanan, iya naman, ang tanan, gikan man kaniya. Manilugit ang tanan. Diha sa pagampo, pangitaon na ito ang tabang sa atong magbubuhat. Ngayon kita, Ginoo, pamatiya na akong pagampo. Ginoo, pamatiya ang pagampo. Nga ang simbahan sa kanunay mogamit sa daghan o nagkadaiyang mga gasa sa iyang mga ginsakpan alang sa pagpakuyanap sa maayong balita, mag-ampo kita. Ginoo, pamatiya ang pagampo. Nga ang mga pangulo sa gobyerno mutahon sa laro sa Dios pinaagi sa pagpanalipod o pagpalambo sa ginamithing kabuhatan, mag-ampo kita. Ginoo, pamatiya ang pagampo. Nga ang tanang tao makaambit sa mga kahimuhaan sa kalibutan ug ang matag usa magtinabangay pagkabuot sa tawhanon ug ekonomikanong tinuspawan sa aton nasod, mag-ampo kita. Ginoo, pamatiya ang pagampo. Nga ang mga doktor ug mga nurse ug sila nga nag-ugman alang sa kahimsog sa panglawas mugamit sa ilang mga gasa pagdala sa lugma o kaluoy ni Kristo ngadto sa mga kabus, mga nagmingaw, mga masakiton o mga binilanggo, mag-ampo kita. Ginoo, pamatiya ang pagampo. Nga imo untang isipon nga tapos sumapuslanon alang kanamo nga ang hanadto Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Ginoo, pamatiya ang pagampo. Nga ang pahulay nga dayon mahatag ngadto sa atong mga kaparyentihan o mga kahigalaan nga nanamatay na diha ang Kristo, mag-ampo kita. Ginoo, pamatiya ang pagampo. Langit tumamahan, tabangin kami nga magpabiling makanunayang diha sa gagmay mga butang sa imong masaligan. Kami sa dakong mga butang, inikabot namo ngadto sa imong gingharian. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Mga isong pagkapot kumorong ako ng sakripisyo nuwat sa Diyos na mga magkakagamon sa tanan. Huwag ang taas sa iyong sakripisyo ikan sa iyong pangakon. Alam sa pagkaibig mo maya sa iyong anak. Alam sa itong kasalanan sa iyong pinasang
O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang ka kanamo, ang natawag gikan sa Birhen nga wala makakubos, hinunua nakasanto sa tibuok nga kadungganan sa inahan. Sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, maghimo ka nga makatahimuot kanimo ang among mga kasa. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manahan kaninyo, Nanausap kanimo. ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga mga Diyos na tunay, makagagahong sa tanan. Angay magkaroon kayo nga magdaig kami sa mga kahigulungan sa inyong grasya, diha sa among pagpalandong sa kahimpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunay Birhen, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong bugmaalang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong ugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsulpong sa kamapausanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkakainahan, sa manunuo sa tanang katawhan, ug mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyok sila walay hunong nga pag-aaway. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tukuran sa tanang kasantos, ipadalangin ang Espiritu. Santos ni magkasa, aron mahimo kinialam namong nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ini ngadto sa mga tinunan o mingon. Dawata kini ninyo matananon kana, kay kini mao ang lawas, kay tugyan alam kaninyo. Sa samapagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, mihatag ni ngadto sa mga tinunan o mingon. Dawata kini Panginoon kang mga tanan gikan niini, kay kini mao kalis sa akong dugo. Sa pagtutunhay nga kasaputan, ang dugo nga iula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhat ka kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayan o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahatag kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kami sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga matubang o umalagad kanimo. Himuha nga kami ng mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkaiusan niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mga himpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong loob. Kaluoy kaming tanan, himo kami ang iyang nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang nangaulay sa Diyos, uban ni San Jose ang esposo, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila may kawadayon ng ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahong nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dugo ug himaya hangtod sa kahaturan. Amen. Karon magagawa kita sa mga ng kapitan ng mga
Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga gapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay, hinunual wasa kami sa tanang daotan. Magaya kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw inyong panahona, anong tinabangan sa inyong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o may hilayo sa tanang kasama. Samtang nagabaako kami ng malahon sa pagpalit ni Jesucristo ang Manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo na sa Kristo lagyan ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang among kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, ang diliyang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw ang mabuhi hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kami. Manaw sa kanimo. Ipakidatan kami ni Ginoo. Please be with you. Kinimong kordero sa Diyos pinagawagan sa mga sala sa kalibutan, ulahan ang itapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Magkakpo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasilungo paghandom kang Maria kanunay Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo ta pag-alagad ingon sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan, kini among ipangayang pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oh
sicut tibi esservim libertate, Deus, qui transulicit Patris nostrum, per Maria Umbrum, et translisti esperiquam ignoram tui nomis de cantantes, supliciter replicamo, ordinari fabulos tuos reposes et vertabibus, portos et veritabili cursitum quiana tu quiaris, per Christum Dominum